Alright guys, good afternoon sa tanan guys. Welcome here sa atong YouTube channel, Yusana Cebu Vlog. Kung bago ka dire sa akong YouTube channel guys, please click subscribe and like and click notification bell para updated ka sa sumusunod ko nga mga ipang-upload nga videos guys about health, about Usana products, and about kanang mga benefits sa Usana guys. So, welcome guys. Please like, share, and subscribe guys sa akong YouTube channel para ang katong mga ubang wala pa makahibaw kung unsa ang Usana, makahibaw sila kung unsa gid si Usana, unsa kanindot ang Usana o unsa ni ka importante sa atong health. Labi na sa katong mga ganahan or hilig sa healthy lifestyle guys. So pinaka the best jud ning Usana nga atong isabay sa atong healthy lifestyle guys. Alright guys, unsa man ni sa Usana guys? Sa Usana guys is grabe ka amazing products which is kani unsa may atong benepisyo ani daghan kayo. Kung sa doktor pa guys, mao na siya gitawag og general doctor. Naa niya ang tanang kaalam guys. Kung maghisgot ta og kanang about health, mao na siya gitawag og pang overall health. So, usa man ni siya guys, mao na siya gitawag og Usana Cell Essentials. Ang Cell Essentials guys, naglangkob ni sa kanang gitawag og gikan sa vitamin B1, B2, B3, B4, B5, B6, B7, B8, B9 and B12. So kana pa lang gani daan guys, grabe na tag makuha na nga mga benepisyo gikan sa tong mga nerves para mas mapalambo pa ang atong mga function sa atong nerves. And also sa mga muscles guys nga mga kanang nagluya na or kuwang na sa support sa mga vitamina. Labi na gayud kining mga kakuwangan sa mga B complex. Anya naasad ni sayay kanang gitawag og vitamin A, taas og kalidad sa vitamin A. Unya calcium kanang calcium, magnesium. Unsa may gamit ana magnesium guys? Mo enhance ni siya sa function sa atong mga kaugatan, sa atong muscles, labi na sa ato makatabang sad ni siya sa nini ang heart function guys. Unya naasad ni taas og quality sa vitamin C guys, vitamin C. So imagine guys, ang vitamin C nga naa ni ining usa ka pare sa Cell Essentials, blue o green nga bottle. Actually guys, ang katumbas niya nga vitamin C is 18.5 medium size of oranges. Actually makuha na nato sa sulod aning usa ka pares nga tabletas guys, which is naa ning Cell Essentials. So ingon ana ka amazing og ingon ana kanindot ang product sa Usana. How about kini ang lycopene? Naasad ni sa content or ingredient nga lycopene guys. Unsa may gamit anang lycopene? Ang lycopene guys, mutabang ni siya pa-enhance para mo activate ang ato ang glutathione guys nga kanini ang i-produce sa ato ang liver guys. So ang ato daing liver mao di ay guys ang mo produce automatic guys para maka-create og glutathione guys nga munindot ang ato ang skin. So just imagine guys,
pinakataas ni quality ang ato ang product sa USANA guys. Nagsugod ni USANA di ay guys 1992. So almost mag 30 years na or hapit na mag 30 years. O niabot ni sa Philippines 2009. So grabe, dugay-dugay na gid ay ng USANA guys. So kini ni ang atong founder guys, may grabe ka creative nga pagkatao, which is ang iyang specialties is about cells sa tao guys. Gistudihan niya ang cells sa tao kung unsa gyud ang para sa mga cells nga atong mga cancerous nga cells, unsay dapat nga mga nutrients nga kanang haom gyud para nga mo active pagbalik, para mo himsog pagbalik ang mga cells nga nagluya, puno sa stress, puno sa free radicals, oxidative stress, ug uban pang mga chemicals nga makadaot sa atong health or sa atong immune cells. Kay ang kanang mga immune cells gikan na or kanang ang makapaluya or ang makahatag og mga free radicals, mga oxidative stress is number one ang mga pagkaon nga tag-as kayo or grabe kayo ka mga kinini ang grabe ka tag-as og mga preservatives. Sa may mga pagkaon nga pwede nato ma-example, mao kini ang mga instant noodles, mga unsa pa na, basta anything nga mapalit nimo diha sa grocery store is actually naa gid dira ang mga free radicals or mga tag-as og mga preservation. Just imagine up to 2 years siguro. Ingon ana. So balik ta ni founder guys nga nag-create ani si Dr. Myron Wentz, mao ang pinaka daghan og awards nga mga nakuha guys. Na-awardan siya 2007, awarded by kinini ang Albert Einstein Award year 2007. Outstanding na siya guys nga award. So just imagine sa kadaghang mga products sa tibuok kalibutan guys. Kung atong hunanan ang USANA mo pinakataas og kalidad. Kung maghisgot kag toxicity, USANA ang nakakuha og zero toxicity sa tanang mga products guys. Just imagine sa 1,600 ka mga products nga nagtuyok-tuyok din sa tibuok kalibutan guys, is actually USANA is still number 1, and kanang ratings sa USANA guys hantod karon 5-star platinum na guys. Sa una 5-star gold, karon nahimo na gid siyang 5-star platinum guys, kay tungod mas gipa-improve pa ang kanindot og quality ani nga product guys. So kinsa may naka kanang hatag og kataas og kagarantisado ani guys, or nakapamatuod nga taas ni sa kalidad. Kung naka-familiar mo ni Dr. Lyle McWilliam, siya mo'y kanang pinakataas or pinaka-head sa kanang tanang mga note research team nga grupo guys. So scientist dili lang kay doktor na siya guys, o sana siya ka chemist nya. Karon 72 years old na si Dr. Lyle McWilliam, nga maoy nag-rate or maoy nag-approbar or usa sa mga nag-research sa kinini ang mga
nagkalain-laing mga products sa tibuok kalibutan nga kinini ang unsa ka taas or unsa ka tag-as, unsa ka mubo ang iyahang mga kalidad. So atong ipananglitan guys, ang kinini ang syndrome US made man sad na. So nganong 1 star man na sila guys. Sa una 0 star. Karon niabot na siguro 1 star. According sa Not Research Comparative Guide, ang syndrome karon murag naa na sa 1 star or 1.5 star based sa kanang na-release na nga mga Not Research Comparative Guide. Kay ang Not Research Comparative Guide gikan na sa 1 edition up to 6 edition. So USANA is still number 1 and the highest rated products or the highest rated supplement in the world. So kung ikaw guys naghuna-huna ka sa imong health nga mas mapa-improve pa or kanang mas gusto jud ka nga dili jud masayang imong kanang effort like sa imong pag-apply sa imong kaugalingon sa healthy lifestyle or healthy diet, kani guys mao jud na ang pinaka most recommended sa mga doktor nga product. Kay no overdose, zero toxicity, taas og kalidad sa vitamins, minerals and antioxidants. Grabe ang mga powerful antioxidants nga naa niini guys is dili jud nato makuha sa uban. So inguna na kanindot ning product nato sa USANA. So kung ako sa inyo guys, kung kanang nag-ukon-ukon mo sa kanini ang pagpili sa mga product guys, kani this is the highest rated supplement in the world. So nganong ato pang mahikawan ang atong lawas ani, kaya gani natong magsige tag-inom dra, kaya gani natong magsige tag-inom sa mga ilimnon nga makahubog. Nganong kani ato mang dili-dilian nga grabe naman ni siya kanindot nga product. Kaya ako usan ako sa grabe makatestimony ani nga product guys. Kay grabe kanang benepisyo nga akong nakuha ani. Kay sa una abusado man sad ko sa una, grabe inom, grabe kanang kaon og mga tag-as og mga preservatives nga mga pagkaon, tag-as og kanang basta kanang daghan kusog ko mo inom og kanang mga soft drinks which is makadaot sa ato ang lawas. Mao nga pag nakasuway ko ani sa una guys, sa una mga 1 year kapin ako nga nag-take ani. Actually gibiyaan gyud nako akong mga daotan nga mga habits sa akong kinabuhi or sa akong lawas. Kaya nga naman sa una sa abusado pa kog dako sa ako ang panglawas is actually guys grabe jud ang na-feel nako nga kakapoy, grabe ka stress, and bisan inig uli sa trabaho kaapoy na kaayong lawas, so need na ko nga moinom pa kong mga alcoholic para nga ma-sustain ako or para makaya pa nako ang kinini ang gitawag nga lahutay sa kinini ang para makakaon pa ko guys ba. So ingon ana ka stress ang akong lifestyle habits sa una guys. So just imagine pag nakatilaw ko ani, grabe nakaingon ko nga diin man ni sa una nga nung karon pa man ko ani naka sugat nga klase sa vitamins. Imagine guys, sugod pag kanang take na ko ani, wala na jud ko nag-experience nga kinini ang hilantan ko, sipunon, ubhon, or naa magani medyo mo action o ganang hatching guys. Pero imna na ako tag-upat ka tableta sa kuan
sa essentials. Mawagtang na dayon. Inig kaugma, gaan na gihapon kayo akong pamati. Nya makapahuway kog tarong. And just imagine guys, 5 to 6 hours ra ko nga makatug. Mura na ko gi-reformat guys. Oh. Kay kung kamo dili mo kung wala pa mo nakasuwayan ni guys. Suwayan ni ninyo, diba? Makaingon mo amazing. Unsa may mga 5 sign unsa may mga 5 basic sign nga atong ma-feel nga benepisyo ani guys. Ang ma-feel gud nato nga mga benepisyo ani guys. Actually mugaan imong lawas which is ma-energize ka. Better energy. Number 1 na. Nya better sleep, better quality of sleep. Unya kinini ang good bowel movement na aniya ma-feel gid na nimo. And kinini ang good metabolism. O ang ikalima guys is ang healthy nga pamanit og nang murag mubatan-on kag maayo guys ba sa imong pamanit. So ingon ana kanindot ang usana guys. And just imagine guys, dili ni nimo makuha or wala joy bisan kinsa nga makakopya sa ka nindot ni ini nga product. So guys, kung nagpanuko mo sa kinini ang pag-take ani or ikaw ang tao nga first time pa lang nimo ni nahibaw-an nga product, I highly recommend you guys nga kini. Sobrang kampante jud ka ani guys kung naa ka ani adlaw-adlaw. Dili ni siya mahal. Ang naka-problema lang nato kay kung maghisgot tag kanang supplementation, makaingon tag mahal, labi nag tingo bitaw. Actually guys, ingon ana sad ko sa una. Mahalan ko kay sa una ang price ani guys is naa sa 3,900. And then sa una kanang mugasto ko sa inom mga usa ka buwan og mosobra pa siguro 3,000 labot na sa ini mga soft drinks, mga junk foods, mga instant nga mga noodles which is makadaot sa atong health. So mosobra pa na ana, sobra pag 4,000. Bisag kinsa pay pa sultion guys kung maghisgot tag kanang medyo pag abusar sa atong lawas, gamay ra gyud ng 4,000. Nya kani sa presyo nga 3,900 guys, mahurot na nimo sa 3 to 4 months. Unya kung dili ka magtihik-tihik og inom kay para man na sa imong lawas, actually mahurot na nimo 2 to 3 months. Kay kung nagkinahanglan kag kanang mas paspas nga alibyo guys, exercise plus healthy nga mga pagkaon, saktong vitamins which is kani ang usana equals grabe gyud kanindot ang epekto guys. Ako guys, kampante kay ko nga i-share ni sa mga tao guys, labi na sa akong mga client sa massage kay massage therapist man ko. So nindot kay ni daghan na kay nakabenepisyo ani guys sa usana nga akong mga client nga sa una bisan unsan lang sa dang ilang gipanginom nga mga supplement sir, pero sa dihang ang uban na discussan ako, ang uban moingon nga kanang suwayan nila pero ilang na feel nga nindot day ang product, so mao to nga nagbalik-balik na sila kanang palit dire ako guys. Kay ako nagbaligya man ko ani guys, retailer ko ani guys. Pwede ka makapagalit o ganing minudo, pwede sa kanang set gyud nga bottle.
Pero at least kung ikaw first timer ka, so ayan nimo bisag 1 month nimo take. Pero ayaw pagdahom nga epektibo ni nimo guys kung abusado gyapon ka sa imong mga pagkaon. Wala kay control sa imong pagkaon. Wala kay daily exercise. Wala gid gihapon ni gamit. Although naa kay makuha ani, pero dili gid nimo kay ingog ma-feel gid nimo kayo. Ana lang na guys. So guys, medyo taas-taas ang ako ang discussion guys. So hantod sa sunod lang sad nga upload nga video para i-discuss ko ni ang unsa pa man ang dugang pang mga benepisyo or dugang pang mga kanang information about Usana product and Usana company guys. So guys, thank you for watching and if kanang bag-o ka dire sa akong YouTube channel guys, don't forget to subscribe, like, share, and especially hit the notification bell and change all para updated ka perme sa ako ang next video nga i-upload guys. So daghang salamat guys. I hope nga nakahatag ko ninyo og dugang pang kalinawan mahitungod sa nindot nga product, unsay mas nindot nga product para sa ato ang health. So God bless guys. Thank you and bye-bye.